Ah, dari mga kat. Nana may dress tangki. Mana gitawag og tangki dari mga kat. Tangki San Isidro. Dagat. Tangas mga kakate. Are. Kita katangas. Ada tangas tas babaw. Saan ang kaon mo? Bayabas. Kita ay mas dari kat. Dari mga kat. Mo sa ni ang view dire makita mga kat. Kanya tayo. Booking nila mo. Kasi nasa amo. Sa ni view dire tapita. Makita ano to. Bino? Dire sa tangki. Tangki San Isidro. Dito naman yung dua bata, anak. Ah. Tangki San Isidro. Ay tower eh. Kanang buntura makyat. Ah, nakasaka na may das babaw na. Amo na nagisaka. Isa ka pero naik kayo. Nay kayo. Gidaupan. O katay, namin sa ubos mama na si namin 1, 2, 3 na ni kuha dito may kahoy. Anang hawak kahoy be. Anha. Ah. Koyog ka to be no? Katong ning nakka tadi no? Hmm. Dana be. Dana makyat. Tumboy kayo? Pero karon wala mo. Suwo kay dito lahas to babaw kay suwo. Bata wala gila mga gawas. Ha? Ya ang bata wala na ng gawas. Sabi? Ang bata wala na ng gawas. Ang bata. Kaya may bata. Be, balhini dari be. Huh? Balhini dari. Dati mama. Baklayan ka pa doon dito. Dad ay dito baklay kay tangason kayo. Na madag baklay. Libang ka be? Ah, ni ka dyan akit. Libang siya. Ah. Anakit, anakit. Ah? Presko sa hangin. Basta rin tagbukid na kayat ba? Nindot kino kay presko kay hangin. Mahanggap kita tong presko nga hangin ba? Di lang kayo ni Kuantri dapita makat. Dili kayo lasang. Di pareha to kato mong gato tong naging kuan ba? Video na to. Lasang kayo. Dili dapita. Wala. Di kayo nagkakahoy. Pero nindot kaya pun siya gan. Overlooking ba? Kita ang dagat. Ara ang dagat oh. Ah. Tapadulan ha. Kitang barko mga kita. Kurugas ang kamot mga kita. Kitang barko bino? Ada eh. Ada barko mga kita. Tabanog ko? Ah, matabanog ba? Na. Hindi na tabanog god. Tabanog na. Nanggal na. Manananggal. Ha? Di na manananggal. Balay ta speaker sukat. Ari ta dari be. Be, dari ta be. Ari ta dari magat. Dari ta. Murag suwaw man diri tong ora magat. Kita gyud pang dagat dari pero di man. Ari magat oh. Ay barko. Di na barko patakam lang kay. Ah, magat tower. Kana kasadaha dia may sobay. Lahos na dre na. Ana may tangas. Pwede sad matangas tad tumakyat pero kuan man natry tangason gyud ito. Ara prod kayo. Ara. Hanap kay kuan kay adlaw papor sa adlaw dito kot. Nah, natira. Hanap kay makyat. E balay to bukid. Isa ka ng balay da. Ah, balay makyat. Abe? Sa ingon mo be? Agit sa pagdungan na. Agit sa pagdungan sa dagat. Ha? Sa pagdungan na. Pagdungan sa dagat. Padong sa dagat? Lukso lang ta. Kita naman ang dagat kat. Ah, dagat na kasi dagat. Be! Ay, kasi na kaya kailangan dagat. Uy, mga gagat. Maligo ako sa dagat ng gagat. Mulukso ta ba? Mulukso na masamta. Oh, sabi? Ang shark. Oh, yung na shark. Dagal. Ha? Dagal.
Maligo to de, lokso ta. Saan na pag kan? Saan pag saom? Super. O sa pag luksod mo sa tubig, kumulitan na kana nakas tubigan. Padong na kam ligo ba? Ha? Iba kam langoy, sa paglangoy. Ha? Ana paglangoy. Padong ri langoy. Padong. Ano naglangoy? Muro naglupad. Ha? Mao na dai. Dalaga. Ano ka din si Kog Bayabas? Ganina na ni Bayabas sa pamurot. Mountain ba? Gagmay naman yung bukira. Sige dagko. Ito balaya ta tong kanan isom gamay. Tanaw ta nindot ni balaya magad. Opo ginig sa ko kamera cellphone agad. Tara makuraw karaw may tara. Ara barko mga to. Kita niyo makiat. Sinsya na mo sa among video kay karaoke mo. Kurog kayo. Zoom na mo kayo ni. Eh balay kanil tintat balaya sa kanay. Nagay iya ni malaya. Say tag-iya na malaya be. Ha? Wa kibaw day. Di na balay mo kauban. Ara. Di na balay mo kauban be. Salamat ninyo sa inyong pag-support sa mga video. Please kog like sa mga video mga kat. Share sa. Yeah. Hello. Nagustuhan niyo mong video, i-subscribe niyo mong YouTube channel mga kat. Salamat. Let's go po.